Mga kapuso, unom kaadlaw na lang Pasko na. Sa mga buod pang muapas ug last-minute Christmas shopping, mamahimong masuwayan ang mga stalls sa Kulon Night Market. Gawas ka barato na daghan pang kapilian. Ato kining suroyon sa report ni Luan Merondina. Nangita ka pa ba og pangregalo alang sa imong mga kinugos o baka pang exchanging gift? Daghan ang kapilian sa Kulon Night Market. Gikan sa mga cellphone accessories, tsinelas, sapatos, mga sinina, bags, borloloy, bedsheets, punda, habol, klase-klaseng mga duwaan, perfume, relo ug bisan mga ref magnet anaa dinhi sa ubos pa kaayo nga presyo. Usa sa mga gidugukan kining stall nga namaligya og 2 for 150 nga mga crop top. Busa si Eden Pagasartunga dinhi na namalit alang sa pang-Christmas party sa iyang anak. Kay minus man. Dadagan man sa kamapilian. Sukad gibuksan ang Kulon Night Market niadtong Nobyembre 16, moabot na sa kapin 300 ka mga stalls ang namaligya. So far so good. Kapoy pero happy me. Kaming tanan din naninda. Kay nakakwarta mi nya nanginabuhi ming tanan diri. Matod ni Maria Pino, chairperson sa Cebu Coalition of United Vendors Association Konsikova, nga gitugutan sila sa lokal nga hagamhanan nga makapamutang og mga stalls gikan sa eskina Osmeña Boulevard ngadto na sa eskina Pilaes. Samtang katunga lang sa Dan ang ilang giokupahan gikan sa eskina Kulon paingon sa eskina Pilaes ug eskina Kulon paingon sa eskina Junquera Pidol Rosario. Karong tuiga giuluhan nila kini og kahayag sa Pasko sa downtown. Tanahon sa naginangat nga Pasko, ang among sulanan sa among bugas matuno gyud na. Kay makaginansya man ni nakatinda man ni sa night market. Ug kung gutom ka na human sa imong Christmas shopping, may Chibugan area usab diin mapalit ang mga kinaham nga mga street food. Dili lang mga Cebuano favorite street food ang anaa dinhi, kay may Korean street food usab ug mga pagkaong maranaw nga mamahimong matilawan. Gani kini ang gikawilihan sa magtiayong Italian ug French nationals nga nasuroy sa dapit. Very good. Very good. We tried this already once, and then we we are here to try the other things, and we find it very good. We just find it by chance, but these people are from Mindanao, and it's very special food, which is very good. Ug aron masiguro ang kaluwas sa parehong mga customers ug manindahay, may mga pulis nga gipakatap sa dapit ug mga traffic enforcers usab nga mopasayon sa dagan sa trapiko. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak.